Mas isog si Pedro tol. Uy. Tol, kabalo ka tong gibuhat ni Juan gapon? Wala ra ba tol? Nga naman di ay. Suga din na si Juan tol no? Isog? Ano isog man? Liman mo nang ambak daw siya sa motor niya kusugin dagan. Mas isog si Pedro tol. Nga naman tol? Nagpaligis man na to siya truck tol. Suga gud. Ah, pagka nakabalo ana. Di ato siyang lubong.